Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Ibayaan ikaw. Si Jesus misugilon niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Sama kini sa usa ka tawo nga hapit na mopanaw. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sa iyang katigayunan o gihatagan silag puhunan sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5,000 ka pesos, ang usa 2,000 ka pesos ug ang usa pagayod 1,000 ka pesos. Unya mipanaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos milakaw dayon og gipatigayon niya ang salapi og nakaganansya siya og 5,000 ka pesos. Ang nakadawat og 2,000 ka pesos nakaganansya 2,000 ka pesos. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos milakaw og nagkalot sa yuta o gitaguan niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa taas nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon o nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5,000 ka pesos miadto kaniya og mihatag sa laing 5,000 ka pesos. Sir, miingon siya, gihatagan mo akog 5,000 ka pesos. Tanawa, ani ay laing 5,000 ka pesos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, mingon ang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa jutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri, og ambit sa akong kalipay. Unya, misulod ang sulugoon, nga nahatagan og 2,000 ka pesos og miingon, Sir, gihatagan mo akog 2,000 ka pesos, tanawa ani ay laing 2,000 ka pesos nga akong naganansya. Maayo, buutan ka og maayong sulugoon, miingon ang iyang agalon. Sanglit kasaligan ka man sa jutayng salapi, piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1,000 ka pesos og miingon, Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo, nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako o gitaguan ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, Sir, ania ang imong salapi. Walay hinungdan o tapulan nga sulugoon, miingon ang agalon. Nasayod ka man di ay nga ako nag-ani sa wala ko itanom og naghipos sa wala ko ipugas, nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Karon kuhaa kaniya ang salapi o ihatag ngadto sa sulugoon nga may 10,000 ka pesos. Kay ang anaay iya hatagan pagdugang og makabaton siyag labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya bisan gani ang jutay nga iyaha kuhaon pagikan kaniya. O kining walay hinungdan nga sulugoon ilabog ngadto sa gawas nga mangitngit, didto maghilak siya ug magkagot sa iyang ngipon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Klaro kayo ang atong ebanghelyo
naghisgot ni unsao nato nga makaambit kita sa kalipay didto sa langit. Lingi ay mong tupad na siguro ka kang makasulod og langit. Ingna. Oya, kinsa may sigurong makasulod sa langit, kana kunong inig-atubang nato sa maghuhukom, ig-atubang nato sa Ginoo, nagdata og ginansya sa iyang gihatag nato. Wa ganitay ginansya, patay ta diha. Tawgon ta niya way hinungdan nga sulugoon or useless servant. Labi na gyud kung ang iyang gihatag nato nawagtang dili nato ikauli. Suko gani siya og way ginansya, samot na gyud nawagtang pasabot na alkanse. No. Tanawa ko nun ang imong naong. Kadtong original nga gihatag sa Ginoo, nakaginansya o nawagtang. Example, ang original nga kilay, ay naman, napa? Nakaginansya o nawagtang? Kadtong original nga color sa imong buhok, napa o nawagtang? Napa, congratulations. Ang unang pagbasa, naghisgot si sa tega suwat sa unang pagbasa si San Pablo ba ngadto sa taga Tesalonica. Ingon siya, walay kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo mahitungod sa paghigugma sa inyong isig ka magtotoo, kay kamo gitudluan naman sa Dios sa paghigugmaay, ug mao gayud kini ang inyong gibuhat sa tanang kaigsuonan. Kanang gugma hinatag nas Ginoo ngan hinato aron makaginansya ta atong gamiton ngadto sa atong isig katao. Maunay paninglon sa Ginoo ang iyang gihatag gugma. Unsa maroy imong gihatag sa imong isig katao? Ikaw asawa ngadto sa imong bana, kinsa dinhing asawaha nga kada adlaw magsigig yung higugmas bana, wa gyud sapot-sapot, way suko-suko, taas ang kamot, mga wa mo'y hinungdan. Kinsa dinhing banaha nga sigig yung higugmas asawa kada adlaw, wa gyud suko-suko, way sapot-sapot, sukad pagkasal hangtod karon, taas ang kamot. Wa mo'y hinungdan nga mga bana, iglalabog mo sa impyerno. Kinsa dinhing ginikanana nga sukad paghatag sa Ginoo sa inyong anak, hangtod karon wa gid ninyo makasab-i, wa mayaw-yawi, wa makusi, wa malatusi, ta sa kamot. Wa mo'y hinungdan nga mga ginikanan, useless. Ngano man, ang gugma wa ninyo gipaambit or inyong gilimit-limit ba? Kanang gi-minimize. Ang gusto sa Ginoo way limit. Pila ka buk ginansya, pag ginansya hagyod. O na, gidaig sa ni San Pablo. Karon daghan kaayo tag mga kaigsuonan nga midagan para sa posisyon sa barangay o sa SK. Hinaot unta nga dili ni sila tigsabwag, tig-multiply sa mga gihatag sa yawa. Ang ila untang isabwag o ilang paginansyahon ang gihatag sa Ginoo. Unsa may hinatag sa yawa? Unsa man? Garbo, kasuko, kabakakon, kasina, kalaway, kahakog, kanang 7 capital sins ug uban pang mga sala maunay gihatag sa yawa. May karon sa inyong balay, igadto nimo didto, unsa may imong gisigig multiply, ang gugma o ang sala? Inigyaw-yaw nimo sa imong anak, sala na dili? Mana ginansya na. Kay katos ang imong giyaw-yawan, masuko sa to nimo, mura sa unsa, awa na, ginansya gyud.
Di ba? Pero imo sa siyang ingnon, nothing gonna change my love for you. Moingon sa to siya, sana all. Awa na, ginansya. Gugma sad. Beka mo mga asawa, in kaso lang ang inyong bana, iyang gipaambit ang iyang gugma ngadto sa silingan. Katong mubo kay short. Iyang napaambitan sa iyang gugma. Ikaw nga asawa nga nakadiskubre nga naa na di sila'y relasyon. Unsa may imong ipaambit ngadto sa babae nga iyang gikarelasyon? Gugma nga iyas Ginoo o kasuko nga iyas yawa? Sige, tubag. Kusga. Na wa gyud maningog ay. Kana apil man na siya. Apil man na sa atong ipaambit. Mao bitaw ang mahal nga Birhen Maria nga atong gihandom karon, mipaambit sa iyang gugma ngadto sa iyang isig katao. Nya kay do naman siya isig katao nga buot mo patay sa iyang gihigugmang anak, diha gyud mismo sa iyang atubangan, misugot ra gyud ang mahal nga Birhen Maria. Wa gyud niya ipaambit ang produkto siyawa nga mao ang kasuko, ang kapossessive, ang unsa pa diha, garbo. Wa niya na gigamit kay kahibaw ang mahal nga Birhen Maria alkanse. Ug ako nirong ikasuko, patay ang gugma, patay ang pailog, patay ang kamapaubsanon, patay ang pagkamanggihatagon. Di ba? Muna inigkural sa imong silingan, sa imong agianan, ay gyud kasuko. Pwede man kuno na ikiha. Matod pa ni Engineer Otuhan, bahala nag-private property, basta public road na siya or public way, imong kuralon, pwede kuno ka na ikiha. Mapriso kag usa ka tuig or 5,000 ang imong multa. Ayaw na buhata. Ingna gyud nga lisod kay ako nirong ikiha niya, ako ning ipapriso. Nga naman ang akong napaambit mao na ang kasuko, ang garbo, mao na hinuoy nakaginansya. Akong ipaambit ang gugma. So inikural niya barbed wire, imong pailan og halublak. Ana. Haron malig-on-lig-on ing kakaning imong barbed wire dali ra maning kanang putlon, ako lang ning gastuan na ipahalublak ko ni. Ana. Wa na kay agianan. Okay ka na? Ha? Yung kabinuang man na pa din. Murag yung binuang, pero maunay ginansyang ipangita sa Ginoo. Indot kayo na sa tanan. Dinhi sa atong simbahan, kamong nagpaambit sa inyong mga slots, sige mong palit sa atong mga slots, paambit mo sa inyong kwarta, usa lang ka slot imong ipaambit, ginansya na. Inig kamatay nimo, ingon din ang Ginoo, asa man tong 500 nga akong gihatag nimo atong niaging adlaw. Ingon din ka, di pa Lord, napalit na kong slot ang tulo niya, ang 200 akong gipalit og pagkaon, akong gikaon niya, ang tulo gipalit na kong slot. Ingon din Ginoo, buotan nga sulugoon, sod nga ris akong gingharian. Nigsod nimo asam tong 500, gipalit na ko og kuan Lord, pagkaon ang 200 niya, gipalit na ko og lipstick nga 300 niya, moy akong sigig nos-nos sa akong ngabil aron dili kay ko bati tan-awon, wa kay hinungdan nga sulugoon ngadto kas impierno. Ngano man diha ra mas imong kaugalingon nimo gigamit. Ang tanan ba ngayang gihatag para ra mas imong kaugalingon, wa kay ginansya, di ba? Hay naman tong balay akong gihatag nimo, ingon din ka, secured kay Lord, akong gikural, wa gisilingan makasod, wa kay hinungdan nga sulugoon, labay tika. Hay naman tong balay nga akong gihatag nimo, Lord, akong gikural, unya kinsay mosod, abli siya kanunay, ako lang gikural aron dili kanon ang akong mga tanom sa mga hayop, pero ang mga bungas akong tanom Lord, daghan kay nalipay kay akong gipanghatag sa akong silingan. Nya katong nabaligya na akong ubay-ubay nga bungas akong saging og sa akong lubi, ako sang gipalit og slot. Hoy, kabuotan, so diri. Na.
mga naong ay wagi klaro eh. Asa asa naman tong bana nga hinatag nako nimo. Ka Lord, buangon jud kay tong banaha, palainom kayo, palahubog kayo. Akong gikulata Lord, nya kinibaos magkulata gikihan ako og akong gidivorce. Karon Lord, free na kaayo ko gikan sa iyang pagsigig pangulata. Wa kay hinungdan nga pagkaasawa adto kas impierno. Wa nimo mapaambit ang imong gugma, ang imong pag-antos, ang imong pag-unong sa imong bana. Imo na hinon siya gibuwagan. Ang usa ni sod lagom kay ignaong nangalubo pangipon. Kumusta ang imong bana? Tuag yapos balay Lord. Nganong namatay man ka tungod sa iyang kulata. Akong gipaambit ang akong naong, ang akong mga ngipon, ang akong ulo, giparok-parok pa niya sa bongbong. Sige radyo kong sulti, Lord, nga, this cannot change my love for you. Ingon ang Ginoong buutan. San Pedro, ilisi o saan ang iyang ngipon. ilisi nag-brand new. Una pa na isod nga langit. O, di ba? Brand new pa ka. Kanang iyang naong, tambali na. Kaya murag na nga. Mga guba gina. O, sige, tambali. O, di, buutan na sulugon. Kay napaambit ni mo, pinaagis imong lawas ang akong pailong, ang akong pag-antos, ang akong paghigugma o pagkamaunongon hangtod sa kamatayon. Di ba? Nindot, no? Sige. Lingay mong tupad. Yung nasugod karon, muginansya na kita. Maningkamot ang muginansya ta. Si San Vicente Ferrer, daghan kay siyag mga milagro. Daghan kay milagro nga sigyag hisgot diyan atong gosos. Daghan kay siyag gibuhat nga nakalipay. Practically ang tanang mga santos nakaginansya gin sila. Muna kita mo ginansya sa doon tata. Salamat sa nakaginansya nga atong mga igsuon nga namalit og slots. Og tungod ni ini nalipay-lipay na ta dinhi. Update sa atong mga nahalin nga slots sa Holy Pads or Holiness, Peace and Divine Salvation para sa National Retreat for Priests karong November 1 hangtod sa November 7 hangtod sa November 9. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 11,195 ka slots. Oh, pagpak, salamat kayo. 88,805 pa ang nahibilin nga slots. Pwede pa ni nga anhi mo ginansya ani. Pamalit na mo, kamong wapa mo palit. Ang sa ato sang special slot para sa atong 10th Foundation Anniversary karong September 5 nga nagsugod na taron sa atong first day, Healing, Strength and Spiritual Growth or HSSG nga slots. Ang atong halin as of yesterday ning abot na og 3,764 ka slots. Pakpak na sad. Gusto mong makaginansya, nya tagaan mog healing, strength, and spiritual growth, pinaagi ni San Vicente Ferrer, na apay 2,236 ka slots nga available. Karon ra ni kutob nga Martes, ini ka September 5. Basig di na mo kaabot ani, 2,000 na ra ba lang eh. Pagdali in taon mo palit. Unya, pwede sad mo apil sa atong 10 slot challenge. Aning mga slots nato ang hangtod sa ni karong September 5 ang atong 10 slot challenge. As of yesterday niabot na og 747 ka 10 slot challenge ang atong nadawat. Pakpakyapon. Kaning tanan nga namalit ani nakaginansya ang ilang kwarta in the eyes of God. Kaya nga naman, gipaambit Manila sa simbahan. Ako di sa kupalkansi, sige sa kugpalit aning mga slots. Mupalit yung kog 10 minos, tag 2-3 ka 10 slot challenge every week. Ako lang yung gisulti kay aron sad mo kay bao nga di ko paalkansi ninyo.
Kamo ra day manood og langit. Ug moingon yang Ginoo, asa naman to mga kolekta nga akong gihatag nimo Padre. Ang tanan niyor di agis akong bulsa. So moingon dayon na ang Ginoo wa kay hinungdan nga pagkapari iiksa ni ngadto sa impierno nisud mang sakristan. Asa man tong kolekta nga akong gipiyal nimo, ningon sang sakristan, ang uban yor akong gihatag sa pari, ang uban gisuod sa bulsay, pagkuyog mong duha ngadto sa impierno. Nya kay ang sakristan buutan man di ay pagsuod daot kay glawas luspad pa kayo. Asa naman tong kolekta nga imong gihipos dito sa misa, siya gihatag nako tanan sa pari niyor. Nya ikaw nganong luspad man kayo, wa ko tagaig pagkaon sa pari, namatay ko sa dehydration. Ingon dayon ang Ginoo, sod nga rin. Asa naman tong pari niyor, nag-una man to nako, toray galangoy-langoy ang kanahan. Tuas kayo, nagkagot ang ngipon o naghilak. Mingon dayon sa Kristan, kaluoy ni Father. Mana rin na. Uy, di ko palkansi, oy. Labi nagmatog ang sakristan, adi ko malkanti ko palkansi. Anong palkansi man ko? Ngita sa kugako, sa paningkamot. Mauna siya. So, mangginan siya na kita ha. Sige, manindog na ta katong gustong makaginansya.